ang maayong tao dili gyud na mo istorya og pamalikas. Dili gyud na makita diha nga nagbuhat og dili maayo. Ang maayo ang matuod nga Kristohanon. Wala na diha magkakamang-kamang ingon nga nahubog, no? Ang matuod nga Kristohanon. Kung unsa ang giingon nga ang maayong kahoy wala gyud na mamunga og walay pulos. Padayon. Nga bunga. Ni nga ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ha? Ang masakiton daw nga kahoy di gyud na mamunga og maayong bunga. Ang dautan nga tao dili gyud na kahibalo mo sampit og Ginoo. Kinsa ba sa ato nga nakadungog nga kanang maldito nga tao kahibalo mo ingon nga Lord, salamat kay Lord sa akong gibuhat karong adlaw. Dili gyud na kahibalo mo pasalamat ngadto sa Dios. Kay ngano man ipadayon nato sa pagbasa. 44. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapuo og igos gikan sa sampinit. Sampinit. Dili daw ta makapuo og bunga gikan sa sampinit. Ni ubas gikan sa kadyapa. Padayon sa 45. Ang maayong tao magasultig maayo gikan sa maayong mga butang. Nabo. Kanina kahoy pa to. Karon abot na ta sa tao. Kay gisambingay sa Dios ang tao isambingay pinaagi og kahoy. Gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyahang kasing-kasing. Apan ang tao nga daotan magabuhat og daotan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao mauusab ang iyahang isulti. Matod pa niya mga igsoon sa sinugdanan pa ang bunga ang maayong kahoy maila pinaagi sa iyang bunga. Karon mga igsoon, natulbok na nato nga ang tao maoday ang gisambingay sa Dios nga ang kahoy. Karon ang kasing-kasing sa tao mga igsoon, kung daotan ka nga pagkatao, dili gyud ka sulti og maayo. Kung dili puros kangilaran ang naa sa imuhang mga baba. Kini nga maong mga bersikulo nagahatag kani og